Pasalamat sa Ginoo sa gasa sa pagtuo nga atong nadawat. Digid nato pwedeng ihikling ang atong pagpasidungog usab sa mahal nga Birhen Maria. Kagita nga katawhan sa Dios, mga Kristiyano, mga Katoliko sa Pilipinas, ginatawag man kita Pueblo Amante de Maria. Katawhan nga nagmahal kang Maria. Dili nato pwedeng langkaton kini sa atong kasing-kasing diya sa atong pagkamatuuhon kay alang kanato si Mama Mary kauban gyud og nalimin gyud ang iyang kinabuhi diya sa misteryo sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na karon atong pagpasalamat sab sa Ginoo sa atong pagpasinungog sa mahal nga Birhen Maria sa solemnidad sa pagpasaka sa mahal nga Birhen Maria lawas og kalag. Kini sa atong nadungog sa pasiuna, gideklarar ni Papa Pio XII ni atong 1950. Kita nagatuo nga si Mama Mary pinaagi sa dakong grasya sa Ginoo sa atong Ginoong Kristo nga nabanhaw, gipasaka usab lawas og kalag ngadto sa langit. Ang atong mga sumbanan niini una sa tanan, kita nagtuo nga ang sabakan diin nagpuyo o pinaagi na tawo ang atong Ginoong Kristo mausab nga maisa kini ngadto sa langit lawas og kalag. Nagtuo kita sa mahal nga Birhen Maria dili lang tungod sa iyang pagkainahan sa atong Ginoong Kristo apan labaw sa tanan sab sa ang atong mahal nga Birhen Maria sa atong giingon nalimin ang iyang kinabuhi diya sa misteryo sa atong kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. O sa kahigayon diya sa Ebanghelyo nagkanayon o nagtuaw ang usa ka tawo nagkanayon bulahan ang babaye nga nagpasuso kanimo. Apan atong Ginoong Hesukristo sab miingon mas bulahan siya nga naminaw o nagtuman nagbuhat sa pulong sa Ginoo. Dinhi makita nato ang kabulahanan sa mahal nga Birhen Maria. Una sa tanan, siya gayud ang naminaw o nagtuman sa pulong sa Ginoo. Sa iyang pag-uyon nga mamahimos ang inahan sa atong Ginoong Kristo, dili lang kini pinasikad sa pulong, kundi iasab kining gipuy-an sa iyang tibuok nga kinabuhi. Gitawag nato kini og fiat, no? Iyang pag-uyon sa kabubut-an sa Ginoo, pagtahan sa tibuok niyang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Naminaw siya og nagbuhat sa pulong sa Ginoo. Ikaduha makita nato nga dili lang kini kutob sa pulong sa atong ebanghelyo karon. Humanya dawata uno sa pagtuo mamahimos ang inahan sa atong Ginoong Kristo. Matupad sa ebanghelyo ni San Lucas nga atong gibasa, wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea pagduaw sa ig-agaw nga si Isabel. Dinhi makita nato ang kinabuhi ni Mama Mary isip unang disipulo sa atong Ginoong Kristo, the first and preeminent disciple of Christ. Apan siya usab ang gitawag nato the first evangelized evangelizer. Human niya madawat ang dakong gasa mamahimong inahan sa atong Ginoong Kristo, wala kini niya tipigi siyang kaugalingon. Midali siya, no? The urgency of proclaiming the gospel, proclaiming the joy of the gospel. Munang pulong nila midali o niduaw sa iyang agaw nga si Isabel. O kini nalibkas niya siya mga pulong pinaagi sa awit sa pagdaig ni Mama Mary. Magnificat. Nagpasalamat siya sa dagkong mga butang gihimo sa Ginoo kaniya. Balaan ang iyang ngalan. Dili tungod sa iyang katakos, kundi tungod sa grasya sa Ginoo. Napuno siya sa grasya sa Ginoo. So, kini ang makita nato nga kinabuhi ni Mama Mary. Apan wala matapos dinhi. Natapos kini, diya sa iyang pag-uban gyud sa kinabuhi sa atong Ginoong Kristo, hangtod ngadto sa iyang kamatayon sa krus. Sa tiilan sa krus, nagabarog si Mama Mary. Inahan sa atong Ginoong Hesukristo. Nindot kaayo katong salida nga the Passion of Christ. Dito miligkas ang pulong ni Mama Mary. Let me die with you
flesh of my flesh, blood of my blood. So makita nimong pagmahal ni Mama Mary sa atong Ginoong Kristo. Pag amuma niya, sukad sa gamay pa siya, daghan mag-isdanan iyang nasinati sa kinabuhi, hangtod sa pinakadako kaayo nga hagit o pagsulay sa kinabuhi sa atong Ginoong Kristo ug kang Mama Mary, diya siyang kamatayon sa krus. Let me die with you, blood of my blood, flesh of my flesh. Ug kini ang atong gituuhan nga siya sumala sa atong nadungog sa atong ikaduhang pagbasa karon, kita nga gatuo sa atong Ginoong Kristo nga nabanhaw, kita usab sinati sa kabanhawan uban kaniya human sa kamatayon. Ug dinhi ang atong kapasikaran sa atong pagtuo nga si Mama Mary gipasaka gayud sa atong Ginoong Kristo sa Dios lawas ug kalag ngadto sa langit. Siya ang unang nakasinati, nakatagamtam nining gasa sa paggabanhaw. Kanunay ba natong gipadayag sa atong panahon sa pagdeklarar sa pagtuo o kredo, nagatuo kami sa kabanhawan sa lawas. Mosab kini atong nadungog sa atong ikaduhang pagbasa karon. Kita sa mga banhaw uban sa atong Ginoo ug nagtuo kita ang unang nabanhaw si Mama Mary. Gipasaka siya lawas og kalag. Ang iyang pag-ambit sa kahimayaan karon sa atong Ginoong Kristo nga nabanhaw, alang kanato maghatag pod og dugang kadasig paglaom nga atong padulngan sa atong pagpanaw ning kinabuhia, makasinati usab kita sa kahimayaan uban sa Dios didto sa langit. Busa ni talawala ni mga pandemya karon, maghatag pod nato paglaom, kadasig pagsagubang ning daghan nga pagsulay sa atong kinabuhi nga sa katapusan sa atong panaw ning kalibutan, may usa kita uban sa atong Ginoong Kristo, uban ni Mama Mary didto sa langit. Mga igsuon, sa atong pagsaulog karon sa 500 years of Christianity, nagapasalamat kita sa gasa sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo, nagapasalamat usab kita sa pangama, makanunayon nga pangama sa mahal nga Birhen Maria kanato. Usa sa ako natong pasalamatan ang nahitabo ni atong Agosto 3. Miaging Agosto 3, diin gihimo ang dako kaayo nga o makasaysayon nga panagtagbo tali sa Roman Catholic Church o Iglesia Filipiniana Independiente. Didto gihimo ang rito sa pag-uliay, pag-alim sa mga kasanatian sa nanglabay, aron magiusa kita pagpanaw isip mga anak sa Dios, isip mga Kristiyanos. Ni atong Agosto 3, gipirmahan ang duha ka mga dokumento. Una, pagsaulog sa gasa sa pagtuo, pagkat-on sa kagahapon, ug pagpanaw nga managkauban. Nindot kaayo ang rito sa panag-uliay. Nganong Agosto 3, kay nga naman, tungod kay Agosto 3, 1902, mauning panahon nga ang Aglipayan, naglain sila sa Roman Catholic Church. Pinanguluhan ni Obispo Gregorio Aglipay. Apan, tinaw kayong gipadayag nila, ang ilang paglain, dili tungod kasupak sila sa atong mga pagtulunan sa simbahang Katoliko, Romano Katoliko. Ang ilang paglain, tungod kasupak sila sa mapadayunon nga pagpangagalon sa mga Espanyol nga mga obispo kadagkuan sa simbahan ni atong mga panahona. Hinumduman nato, gikan pa sa panahon nila ni Father Gombursa, Gomez, Burgos ug Zamora, doon na mga tinguha sa Philippinization of the clergy. Kay ubos pa ang paglantaw sa mga Pilipinong pari ni atong mga panahona. Mauning pag-abot sa 1902, sila ni founder sa Aglipayan Church o Isabelo de los Reyes, nilain sila sa Roman Catholic Church. Sa atong giingon, dili tungod kay supak sa mga pagtununan sa simbahan, kundili tungod niya atong padayon nga pagdumina, pagpangagalon sa mga Espanyol nga makadagkuan sa simbahan. Munang sa kasasayan, dili ato ikalimod, nga dunay makasakitan usab nga atong nasinati tali sa Romano Katoliko o
Iglesia Filipiniana Independente nga simbahan. Apan gitan-aw nato daghan gid kayo nga diin kita nahiusa sa atong mga pagtulunan. Una sa tanan ang ebanghelyo nga atong isangyaw, ang pulong sa Dios. Ikaduha, ang atong gideklarar nga pagtuo, Nicene Creed ug Apostles' Creed. Maura nga pagtuo nga atong gideklarar, tali kanila ug kanato. Ug ning atong pagsaulog karon sa pangilin o solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria, sila usab dunay hugot nga debosyon ni Mama Mary. Nindot kayo katong panahon sa Agosto 3, ang Obispo Maximo sa IFI naghatag sa imahen sa Our Lady of Balintawak. Alang kanila dako og tabang ang mahal nga Birhen Maria niya atong nahitabo nga revolusyon sa atong nasod. Our Lady of Balintawak. Ang ato pod sa Roman Catholic Church naghatag pod sa imahen sa Our Lady of Antipolo, Our Lady of Peace and Good Voyage. So nindot kayo, mahal nga Birhen Maria ang atong kahiusahan usab. Dugang paniana, dunay laing dokumento nga ilang gipirmahan. The mutual recognition of baptism between Iglesia Filipiniana Independiente and the Roman Catholic Church. Buti pasabot dinhi nga ang ilang bunyag giisip nato nga balido sama sa atong bunyag trinitaryo nga formula paggamit sa bunyag. Sa ato pa kung anhis la diri o mahimong hingpit nga sakop, dili na sila kinahanglan bunyagan pa. So mutual recognition of baptism, even the rite of baptism. So kining mga duha ka dokumento makasaysayanon kaayo ng mga panghitabo sa atong nasod. Unya atol ni atong pagsaulog sa 500 years of Christianity ug makita nato dinhi ang papel ni Mama Mary. Sibo gayud kini sa mga pag-ampo sa atong Ginoong Kristo diha sa Ebanghelyo ni San Juan that all may be one. John chapter 17 verse 21. Ako naiusa sa amahan ug amahan niya kanako ang akong pag-ampo nga ang tanan may usa diha kanimo, that all may be one. So kabahin kini sa atong tinguha sa simbahang Katoliko, Romano Katoliko, ang pagpalaganap sa kahiusahan sa tanan nga mga magtotoo o the decree of ecumenism, spiritual ecumenism. Sumala sab sa pinamahan ng mga dokumento, may usa sab kita diha sa atong mga lihok sa pagpadayag sa atong pagtuo, a faith that does action sa atong tinguha sa pagpalaganap sa hustisya, kalinaw ug pag-atiman sa kinaiyahan, justice, peace and integrity of creation. So alang kanato, dako kayo ang atong pagpasalamat sa Ginoo nga atol ni atong kasaulugan sa 500 years of Christianity na alim ang mga samad nga nangagi o mupadayon kita pagpanaw kauban sa usag-usa alang sa paghimaya sa Ginoo, pagpasidungog sa mahal nga Birhen Maria o pinaagi siyang pangama ug madamlag mahiusa kita uban sa atong langitnong amahan sa langit. Hinaot paunta. Palihog manindog.